Ayaw lagi, dili lagi ang anak, iba disgrasya ka ba? Kanya ko ani. Sus, ganahan gali, no? Taysabi. Ayaw magrangan ko ani lagi. Pastila ni manghura ni, oy! Naunsa Ayaw, naman ma. taong ka, ayaw lagi nga na, mali na. Na Ayaw, mabungi, lagi. yung ka na yung style di pag Ayaw lagi, ganahan ko ani. Puyo ba? Ganahan lagi ko ani. Oo, hinaya lang. Sus, pastilan. Una, Jesus Maria Jose, ibala na imong naong dito, malagpot na imong... Tuwa na. Puyo lagi. Sus, Ayaw lagi. mali. Be, ako be. Ganahan ko ni ba? Sao ni pagbadlong ning sus sige na ayaw lagi. Be. Tay sabi daw kay talo sa. Pugi sa papugi sa ha. At sabi. Ayaw lagi. Ayaw ganahan ko ni. Jesus itulak man ta karon. Naasa dito matugi mo. Ato na lang ta dito, mapusil-pusil tag isda kay daghan kay kuan dito, halwan. Na, kasabanda sa tagiyan na masuko to. Dili manggod kay public man na dila pwede manggudra man ni ko kuan isda. Na, makaigaw dahil na tubig naman na pataka naman na siya oy. Imo na lang lukson kay para makuha. Na, dili manggudo ka balo mo lang oy dida Ingon ka kabalo ka pasagad man ni siya no. Saan po na mag-set site diha oy. Uy, mahulog ka ba? Ayaw. Sadyak ko kay isda. Ayaw ba? Wala ko dako. Tay hilom sabi hilom mas ambis na. Ayaw ba? Wala ko. Saan ning? Ayaw. Dako kayo. Ay, ibig sabihin, wala Ayaw na isda, lagi. dahon man na. Sus, pataka na may set site ni na. Ayaw Unsa lagi. naman taong kay itulak man ta karon ba? Dito. Unsa na to pag-agi na may nag-atang? Na, dakuha po na nga kuan oy damulang. Bakulaw man na. Ay bakulan na. Dukad ako kay pintik na basing maigo taana. Na, mo man na siya kabaw ay. Nagdala-dalag pintik na lugi biyata kay water gun ato ya pintik dako pa yung kaayo. Na, basin tirahan taan na. Dili manggot kinaaman iyahang papa ay luluguro na niya. Na, dakuha po na yung lulu oy. Gani. Pastiran, unsa na ambis na ba? Ano? Ayaw, may ambil lagi. Tanaw raw. Pagpuyo lagi mo, pagpuyo. Pastilan. Pagpuyo na makitaan taglang tao diri partang ulawa. Pastilan. Unsa man yung pintik mo perting dakuha man ni kuyawa puno buhat ani mo pintik ni bataan ni oy. Asa kanina nakasundog ba? Perte pa niyang binat-binat perting taasa. Unsa naman tao niyang tirada? Bantura kay ganahan siya ni testingan bago sunod gibuhat niya kay testingan man dayon gusto susunod maka igug isda dayon. Pastilan ni bata di pa yung patuo badlungon. Sao ni bata asam ni naliwat ning bataa taon oy. Kuwang isa ka pakong yun, Di magpabadlong, magtuman sa gusto. Pastilan yun yung bataan. Kalamin na lang unayon yun. Oo. Bangon na ba, bangon. Maunsa naman kami nagligid manukap. Kada kung tao na mo nagligid-ligid. Gadiha, pastilan, bangon. Kalain anak niya. Nagligid-ligid man dyan kuan magbaboy. Mugani no na, mugbaboy laina oy. Matagak gani na siya dira gani sa tubigan kapag yun na dira mo lagi nagbutiti nga naglangoy-langoy. Na, gibadlong lagi siya ni Lulo na, nagilak-hilak dayon no. Gani. Na, unsa man na to pag-agi dira kuya nga nagligid-ligid man na si Bakulaw dira na kuan ta dira masipaan ta. Naunsa po ni si Lolo, iya pong giilugan og kuan, pintik na nalagid-ligid na noon, di po palupig mo. Gusto po mo ilog og kuan, pintik para gudo makakuan sila isda dira makapintik. Diyos, pastilan mo, ligid man dayo daraw. Hinay lang lagi, hinay. Pastilan, hinay. Pastilan yung bataan unsa man ang tanaw daw. Uy! Kalaban! Si kalaban, dili na kalaban, pastilan. Ay, kalaban mo! Ayaw, mau lagi na. Dili lagi. Kalaban ba? Taysa. Pastilan, nalaag na rin. Ayaw lagi. Kalaban, Nalaag na mga bata na po na. Ayaw, binata lagi. Nagdadabay, nagpusil-pusil, Masig, ikaw mapusil-pusilan anak karon. Na. Puyo lagi, puyo. Kalaban, Kala dili na kalaban. Oba kuya, nakitaan ta niya Napa na, sige, laban ta. Pusil-pusil nun giti ka,
Hala kuya na, wala naman na bala kuya na. Maigo ta na iyang pintik kuya. Or ako maigo or ikaw na. Mudaga na lang siguro ta kuya ay. Na, tubilan man ako nigbala diri oh. Na pagdami kuya na, maigo jud ta ani garon Na, na. dili laki kay gipugan man na sayang lulo oh. Na tanawa ra gud na o padung na sa tuwang iyang kuan sa kasayt sa tuwa ah. Nahupo lang gud na para dili ka maigo na kuan-kuan po na yung ulo dira bukod gyud kag maigo ka dira. Na wala na ba yan ko ngipon na masamutan na puning ubos ane. Na pagulat ba kay nagkuan pa ko diri na Pagdami ba? maumod gani ko diri ron na. Dugay kayo si kuya na isog ba ya kay naong ah? Oh, na oh. Na, bantay jud ka ron. Na, sige. Ayaw kuya ba? Ayaw kuya! Ayaw ba? Ayaw! Bahala ka daw, Sus, pastilan gining bataan yo. Naunsa naman tayo, saito naman na sige, layo na kayas tinuod ang tirada nimo. Di gyud na kayo ilhan kayo. Pastilan ning bata magkitag kababata ba mga bata dayon kalaban na may nahuna hinoon. Sa bahala ka daw. Sige, imuham na kagustuhan tanaw na to naron. Unsay dangatan nimo ana. Na isugan na niya kuya on na mura ng mga unog tao on na balusi kuya. Na, unsa yung pagbalos na ato ani o nga tubig raman atong balang niya iyahad ako kaayo bato. Na, Na maigo ta ana. hapa lang ta diri o hapa lang. Na, ana lang oh. Na Sus, pastilan. Pastil gisay to naman. Sige, patato ka na. Pastilan. Bali na. Na. Pastilan, labagin ang naon mo na ron, pastilan. Sige, imuha ng kagustuhan. Sige, boy Turok. Agay! Kuya, sakit kayo! Tanawara. Nakaron, ako na po, tawag-tawag na kuya. Sa imuha na kadanghag. Bahala ka diha. natuan na naunay iyang naong kaigo. No, kalain sa mo tanoon nagkaguba yang naong.